O na iraya guys. Natakaroon sa Meichi Grilling Station. Nagsikwati ko karon dire kay dito unahan padulong sa Mat-E. Datay adtuan nga bag-o nga resort. The last resort ang pangalan. Dito na siya boundary sa Mat-E o sa Apos Kahoy. Bago na silang ka-open mga 2 months ago. Unang sikwati karon ng tulo to. Yapit ay ko kadyot diri sa Hiraya. Di sulod ko kadyot. Fagso. Alright guys, nakaabot na ta. Natakaroon diri. Nata diri sa amot si pangalan aning river. Sa naro. Dagan dia, dagan nga ligo dia. Anong disingag ato sa ubos? No? Ato yung mga kahoy. Ay, 20. Ha? Daghan? Ato dalan bridge dalan to ubos. Alright, ato to ubos guys. Tara. Sa magbais dai kuno ning kuan sumpay dili dai sa Kilumi waterfalls. Dito ra dito pikas ang Kilumi. Oro. Ito. Wow. Oh. Wow. No, ganito guys. Time check, it's 2 PM. Ay, 1:30, 1:36 pa day. Mga ganun. Habog po, habog.
Alright, para sa ubos. Di ba ka ni hangat pagbalik? Alright. Oh, bantulay. Taas tubig eh. Kalami, maligo. Hi guys. Naragay. Ginadili ang paglabay sa basura sa lasa. Lagi mo ato dito. May cottage dito isa. Sila. Ay ngaligo. Diyan pwede maligo. Mabawra. Tingnan ka nito guys. Ano sila subahanan dre. Bahanan. Ay. Dagan gidagko kay nga mga bato. Extra careful ka bro. Sus. Iba ka ni dre. Makusog ang ulan. Iba ka ni delikado. Makusog ang ulan ba dre padulong ang kuan. Tubig badagko. Pero oh, magandang tayo. Tara. Grabe kakwan ang tubig eh. Grabe ka clear. Ano? Ay, ito ang panday na siya day. Tulay. Tulay. Tapos na sila game mo dito nga ano. Tubig. Ay, grabe ka bigla. Ayan. Buklo ko sa ano. Mingaw kay karon guys kay weekdays man. Pag weekend mo'y bibo nila. Dagan mga tao diri mga ligo. Pero Pero guys, so mga na-bridge dito. Delikado lang dire kusog ang aga sa tubig ikan dito. Dulong dire ba. Mga nang extra careful lang gyapon ta dire mga ligo. Sabi na ulan no. Medyo karon dili man kayo dagom. Wow. Napoy mga tindahan na pwede ka makapalit yung mga kwan. Alright, balik na sa taas. Okay, nakapuyad tuan. Bato-bato. Lawas like cottage. Grabe ka tinaw ba. Balik nga taas. Si mahapon na ta. Ano yung mo? Oh.
Nakoy natabo diri ganya, medyo nihangak gid. Medyo gihangak gid sila sa pagsaka diri. So extra careful lang gyapon ta. Mag-laser na ta sa atong lawas. Alright. Bridge din na diya guys. Ito. Right. Hangak yun eh. Extra careful ta sa mga dili fit like me. Nga hangakon good. Alright. Para dito sumpay guys. Sadang tamad dito ganiya. Stay dato sa bridge. Tabi-tabi po. Right. Guys. Napay ga constructed to. Ilang butangan pa. Nga na guys. Right. Oh, para ito. Ito sila yung bago i-construct. Ay, nakahus. Manda ito. So, ano siya? Pangalan na nga bridge. Wala pangalan eh. Ano? So dire ra din siya boundary guys sa Mat-I og sa Barangay Apos Kahoy. So if namoy time, lag lang dire. Barato ra entrance 20 tapos G's ang kids. Extra careful lang kung mag-ulan, medyo delikado siya. Nara day lang CR guys. CR ni nila dressing room CR Lucky Bai. Daro. So that's it aning video.